Niadtong adlaw sa Huwebes Pizza 19 tuig 2025, ang kapulisan sa Davao City Police Office nga gipanguluhan sa atong maabtikong City Director, Police Colonel Hansel M. Marantan, pinaagi sa opisina sa City Community Affairs and Development Unit with the Chief Police Lieutenant Colonel Jenny M. Sebreros. Inubanan sa opisina sa FJ GAD Section, Police Station 12 Marilog, 1st MFC 4th Platoon, ug RPSB Cluster 13. Mituyog adto sa Barangay Tamugan ngadto sa hilit nga bahin niini nga ginganlag Sitio Swalon. Puno sa kadasig ang maong hugpong, dala ang sorpresa alang sa mga kabataan nga naningkamot makakat-on ug makagunit sa maayong kaugmaon nga anaa nagtuon sa tulunghaan sa Swalon RPSB Integrated School. Sa pag-abot sa utlanan sa dalan nga dili na makasulod ang mga sakyanan, nakaandam na usab ang kusog sa atong mga kaubanan. Nagtinabangay diha-diha dayon ang mga lumulupyo, pulisan ug DCPO Force Multipliers. Pinaagi sa pagtinabangay ug hakot sa maong mga gasa ug pagbaktas og dulan 2 ka kilometro, naabot gayud ang maong team sa eskwelahan diin didto nagpaabot ang atong mga estudyante. Usa ka tamis nga pagtagad ang gihanyag kanato gikan sa mga lumulupyo ug makadasig nga ngisi ang gidalit sa atong mga kabataan. Sa pagplastar sa maong programa, human sa pakighinabi ug pag-ila-ila, gisugdan dayon ang pagpanghatag sa mga pagkaon, giunan sa usa ka snacks nga gikan sa atong sponsors. Sama sa ice cream cup nga gidonar sa Donna Ice Cream. Arroz caldo gikan sa City Government of Davao. Sandwich gikan sa DCPO Force Multipliers from Sara Riders and PHMI. Loot bags nga puno usab sa pagkaon nga gidonar sa opisina sa Dasha Security Agency ug Lapanday Food Corporation. Ug mga lamian nga mga pagkaon gikan kang Ma'am Emelord Ginoo. Aduna po'y school supplies nga gipanghatag ug kini kinasingkasing nga gihatag ni Ma'am Luneria Maestre Potian, SY Glow CEO. Ug kinilong bugas gikan sa opisina sa City Social Welfare and Development Office. Dakong kalipay ilang nabatian sa maong mga pahalipay ug mipauli silang mga busog ug aduna na sila'y magamit sa ilang pagskwela sa maong tulunghaan. Salamat sa tanang mitabang sa maong programa. Ug sa kanunay, mapasalamaton ang DCPO sa inyong makanunayong pagsuporta. Approaching is the lead stop. Ada deh kan. 1, 2, 3, baba. Wah, ini bilang sini Trisyo, yatag na deh. Salig lang ma'am, kaya dako kaya nasa imong likod ma'am. Muligin ka rin ko. Oh Lord. Cute nagbinagtasan ni mo dir. Muna. Wala kasi. Hello.